good morning. Muna ang sudan rong buntag. Sinabawang kinasawid kamunggay. Tara na, mahaw na. Good morning. Ako may uwahe. Uwahe man ko kay namay nagtrabaho. Sudan din nila ron, ang ipasudan nila kinasana. Ya, ang bari saging. Taron. Uy. Nulong. Good morning. Ako may uwahe. Uwahe man ko kay namay nagtrabaho. Sudan din nila ron, ang ipasudan nila kinasana. Ya, ang bari saging. Taron. Uy. Nulong. Ini jag mga daan. Agdaan na to sa abuhan. Grabe na yung pagbuntagan ni kay apat tuklaman. Pili-piliin lang ng atong opsin nga magamit. Kagang gipalit siyam kapiligo. Maglisod pa igo. Ano yung atop na kuan abuhan. A few moments later. Hello! Uli, ito ilagyan nito. Sama. Hello! Pareha jud. So good. Ako nga rin. Gagsag regalo. Dali! Yuanti. Gagsag regalo. Na? Hala iso! Dali na! Pareha lagi dyan. Hala sabing! Hala jud. Regalo kag regalo. Dali! Bitaw! Dali na, uliin na naman ang tulo. Mapait ang kulong krami. Kuha na, dahil dagdag kang silbi. Pareha jud. Yelo, lu. Hala. Wag gam ha. Masus krami jud. Yeah, lami po ni color, oh. Pinagilis na lang kasi maninigit panty. Na, para ko sa naman din. Kuha ba? After na siya. Halagay, halagay. Bakit ito? Nakita na eh kung nagdudrag. Terno. Kasi man nagdaya. Lami ito, Bing. Silingan. Kato ka. Ha? Lemeng. Paris Bing, dasados TikTok. Natirno, mangkol. Dali. Na? Hala lang ikaw. Saka mo si Milas. Ito. TikTok na. TikTok na. Karate iba ni. Okay na ang bus marami po. Hindi ka habi ka kung isang kagubot man. Alag ma'am. Nagubot ka. Parisin ito tumangay sa ka na to. Ulag ka bitaw kag paa. Nagtubitaw kag paa. Ikaw. Ako ka. Bakit ka tainit na rin ka? Tapos nagkakaibugnaw. Ay, Nagkakaibugnaw. trabaho nila. Nagubala ng buyan, no? Ano naman ka? Maman. Loy, nasa marami. Para check one. Nasuloy na to. Usay taka 1 minute na magkumandir. Ato pas bay kay daghang duyan. Ano ni imo ay? Asang suok na duyan. Dili ba mo hutos ako?
Tanapod. Kurawin ko na, be. Pagduranan. Nagsaya ka pahimo to. Napulihan niya po sa tatay. Nagaro yan yata. Nasa masulid pa mi. Nagaro eh. Dujan naman. Iya ba kwa? Wala mo hilama. Wa ang pagkumuhilan. Hindi mo. A few moments later. Kapta na. Oh. Jineida. Balik ko sobre ha. Sila to ah. Itiop na dyan atop sa abuhan. Atop sa banyo. Butangan na og plain nga scene. Kaya ron sugad law po din ako na ito magdungag. Di na ko na rin maawan-uwanan. Kaya dyan close na nila na laminta pag mabaguhan ang ganisin. Daplindani kay kitayaan na. Libong barato agsin. At taptan na tanan. Nara, nagatop sila sa abuhan. Nara, payag. A few moments later. Sila na, ilang was ng tinakuan. Pilit pa ka dyan. Pilit pa lagi. Pilit pa. Katay pa niyo. Tumagwan anak yun na pod may. Ako doon yung tinaguan ko no. Masa ka lang tinaguan na. Uy na yun, dalakan. Hiti-hiti. Yung pipot-pot. Wala mo gab. Kumuha na Pilit ginig na eh. mo lagi kang. Mo lagi. Hiti na. Muhay ko sa amigkuas na nay. Mama, ano do? Aray. Ala! Ito ka na kamuti. Tulo na kabuok na. Saka na ka Ano na. sila yung tinanugan? Bili. May tinugan ba niyo? Bili yung tinanugan. Napagadi. Napagadi ka dari. Ha? Hoy, labang! Ayun. May ko sa amig. Uy, kapag depog ko. Oh ha! Naman si Uno lang eh. Ha? Nagamuti ko na sa ugma. Naghangi. Ala nay. Kita na ko. Naman siya sa magwantag pang panuli. Na! Nagi kang pinasa ni dari. Merkano? Mana? Kano na. Na, tanaw, gabi pa din kutkut. Kinampay ra ba? Nga ka magkamuti ko na sa ugma. Ikaw pa din. Garbi kong sabi nga. Hello. Grabe na po sila. Nga, abis na ulit ito. Mana? Sorry ito mo. Magluto lagi ko na nai abo. Isa ng kabuabuhan kay kuan. Kanang habog. Malapuan ta. Nahiyabog. Ito basang temporaring abo. Habog man. Napit ito mo muna. Sa pwede bang mahado. Kita may mahugpog. Ako itong mabas itong lubang ang ibuhat. Wala. Ano ba nga to? Ako na yun. Ito kung ganito sa una. Bakit ganito kita? Wag naman na ko. Tumatulog tugas na kuwan. Ito tugas na tugas na dito. Ang napagan Amerikano. Ano nay? Undang na sila nay. Sa una kayo alam magtambok sa kamuti. Mabunod ka gana. Lumba ang sabing!
Dan, naguna dito ko tapos bilang hujang mandu katong katay. Lubang ko no. Lubang. Katong bungay. Ang gamay mo dyan pugas. Asa man ka begdak si Lupin? Kenapa ka si Lupin? Tak namin ginagmas niya eh. Nagbok nagkuan. Agay. Panda. Napagpanda ka gara-gara. Ay. Nay bagadi. Bibi dengan. Ano? Nanay puti na nakitan. Para mas ganas mo na ila sinyo. Ha? Para man to be. Kanay ila kong gahon. Dato na ila sinyo ganas. Ay Kunang-undang na baka sila. Mandang! Ala. Hello kay Nay. Ala. Okay, tiguma. Gusto na ito ah. Ngundang na sila. Kasing ko na. Pula makapangamuti. Ako iluto na ako banana kyo. Ako kamuti kyo. Huwag sila pinbikaw. Da! Hoda! Da! Guys, og Sama ni? mansanitas. Mansanitas guys, dagko.